Mayong buntag sa tanan, mao kini atong weather update karong adlaw nga Biyernes, pitsa 28 sa Mayo tuig 2021. Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang padayong nakaapekto ngadto sa Mindanao. Samtang easterlies o init nga hangin gikan sa dagat Pasipiko ang nakaapekto diri sa Visayas ug ngadto usab sa Luzon. Aduna kita gi-monitor karon na low pressure area gawas sa Philippine Area of Responsibility. Kaginhinang alas 3 sa kadlawon, ang sentro niini nahimutang sa gilayong 2,110 kilometers east sa Mindanao. Ang maong low pressure area ubos ang posibilidad nga mahimong usa ka bagyo within the next 24 hours. Apan kung padayon kining mag-irog pa westward, posibleng mosulid kini sa PAR isip usa ka LPA karong umaabot nga Domingo or Lunes. Ug para sa mosunod na 24 oras, ang tibok Visayas, ang Occidental Mindoro ug ang Palawan, apil na ang Kalayaan Islands, makasinati kitag init nga panahon nga dunay kahigayunan sa mga patak-patak nga pag-ulan, pagkidlat ug pagdugdog dala sa epekto niining easterlies. Ug makatong kahimtang sa panahon para karong adlaw, gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Visayas sa Mactan, kini si Angelica Orongan.